Kanyang laki din! Paray, kita bisa ka ni Pia. Apay ay pare. Naka-stocking samay. Nagguyaw ka mo ting. Korsing ti makit-kitam sa nga stocking. Isong araw ti kaya kung ipakita king ka. Nagposkol ti korsing na dyaw. Mangig na ka. Ha? Ni, timalyawin. Nagkusilap pay. Ay? Sapay na iraman ak akinusilapan na. Kasi ka timanguyaw kang kuwana. Denggam na ito ibagang Akala ko stocking. Yung pala'y korsing. Ay. Siyak ka diti paspasagidang si Kanorlan. Ay, sus. Ha? Ay, sus. Siyak ka Ay, di? sus. Ay, awan imbaga kasi ka. Nasilyang ka mo adagaw. Siyak kaya taglugan kita tricycle mo. Kita naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never! Sa anak ko nga aglugan iti tricycle deta Anorlan. Kunamlan no asino akagugwatwan. Ha? Ay manong, umasinad ka ditoy. Ay, apay ading piya. Ay, isti, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo tinakapila. Uray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay, sus, delikado. Gubat manang. Adda lotion mo dita, Ma'am Arlen. Apay aya, Dumawatak man, naglotion akmat ije balay mi, sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlat na. ay na, dahito yung amin tiyempo na. Nalamiis ngamin ita apanawan. Iso nga agkukursing dagiti tattao. Ay, wen nga rod, sapay nagngina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlat na. Apay ay akal lahat nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norlan dita paradaan da. Nakatakderak laang ijay nga aguruuray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan. Daytoy gayam kursing ko, ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norlan. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw, feeling gwapo. Aywan gayam. Saan ka agus usar iti lotion? Saan ato malab kanyak ti lotion? Anya nga ito susaram? Lana! Lana tinyog! Ah, Nagbisa si ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? hello Manong. Adda meeting mi ita amalam dito eskwelaan ni. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulog nga min di ka ruba tayo di ospital ta maulaw ka na. Saan ka madagas ading ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan. Kasaritak ti driver nga umay mangalakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Kasino ka na kayo ti mabalin ang markila? Ay, sa ko na. Asino ti pasaheros manaw? Ni ading ko apiya. Marabyan da ka nung agawid iti eskwelaan. Ay siya kong manaw. Ni, kasino ngay kada kayo ti pilyak? Ninurlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata. Kung mo ni bakakaw. Sige lang aruden Norlan. Alas 6, naskain nga da ka ni eskwelaan. Sige manaw, arigla daw. Anyamot tan. Nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wen nga rod. Nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damat basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin. Ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wen, ngam awan pa imot. Ay, isuday ta nilakay ko. Makilugan kan dito'y kotseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, tao muna akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo? Nakatakday, orurayan ka. Tapay ngururayan na. Mabilag, tinakalaan yung tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Uwan ma'am, aglugang kang. Anyamat ni Manongan, nagado ang maayaban na. To'y paymat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na, hindi agtulon ma'am. Arkila ko madayto yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh.
may nakamula sinuhon, Minurlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle saan aday di anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, ta isulang ti baro ijay. Ada asawa na giti na duma driver. Kat di da kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Laban mo! Na, kaano ka pa nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod, imbag kumamit no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Nurlan, kano naggagat pa yabaraw. Hey, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kuha na. Awan, saan mo't anag pabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka, intulod na ka. Nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaing, no daduma tricycle driver da ita. Kunadan ang 5 gaso, ti arkilam, kunadan na. Apay nga, diri-diritso mo ta na magmag na ni Pia, Nurlan. Ay sus, di nan samak kaya taglugan dito para daan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinaka-nga, ti ulo na, magnatyo. Isnabira mo tayo, si kamo ngamin. Napapabasulan na ngay. Ino ka na yun mo arurudin. Wagas ko lang mo. Aday ka, tapno mapansin na. Type mo sa ngamin. Di mo pa ilaka arman mo. Ay, nga nga raw. Amo ko sa ano nga armang paray. Maestra mo nga ay. Idinto tamay sa lang. Tricycle driver. Ay sus, anya tinapasamak ka ni Pia, dyan kalsada. Ay, sus. Ay, naman kita ay. Darasam kan. Inakaw, umaya ka, my love! Anya tinapasamak king ka, my love! Anya may lab asasawam? Nay, katukol tales na rin, sandal mo ah. Kat, anya kumaita. Unay mo tiyong umay katulungan ah. Jak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisurong ay. Natukol mo dahil hills na dahil may sasandal no? Ha? Wanyag pa iso. Ay sus, maladaw akon. Iso nga rin atulungan ka. Nagkatulungan na karudin Nakamuleng-leng ka mga lataditan. Iyawa mo kanya dahil may sasandal mo. Diyan natukol ti hills na? Di may sa. Na, ananuang? Kastaw yo. Ha? Tinukol mo ti hills na? Why, padaasam di magnano mayatay. Ay na. Mabalinan ang mapanak mangisuro. Kaya adaking ka, ano kaya mo pa nga ipagkadagito yung heels ti sandal mo? Wino pagsungrod mo? Hay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Pinakalaan yung tricycle ka. Ay, kunaklakit din no maladaw ako. Katimbag man ta saan ka analadaw? Tano naladaw ka? Sigurado a sermona nakajay bakla a principal tayo. Wen nga rod, imbag lakit din tada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan. Kat isumat kinaalisto nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa. Awa na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, ang nagbalin kan a conscious iti langam. Idi nagbiro ka iti lotion kanyak. Ay, wanan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka man. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tiriknak. Ni, nanang, anya day talutlutuin nyo? Ay, dahil man pulutan ka no, namanong mo. Pulutan da. Ay, adamot kadwa na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay na, tantumanan ni bakit na no kasta nga aginom-inom. Ay, ka man kit di itad dahil pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Dahil to'y, itad mo, kadakwa da. O nanang. Ay, asino ayat ikadwa ni manong nga aginom. Bayaw! Di ka madanagan, tasyak ti makamukan ka. Wampayaw, agtalagaking ka. Norlan? Pia, umay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am, hani ko nam.
Umay ko lang ito daytoy pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya ti mangmangag ko ahani kas kadabayaw manong. Adaya mait bayaw. Awam mo bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo. Malalala. Idi summan dito'y dayta. Makapulpulutan kami kani bayaw ko. Ha? Apa nga yung tupak mo? Di naksamag kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan. Tasyak ti makamu bayaw. Di nakman aram iti dayta alalaki manong. Ay, kagura naksamag itong bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw matindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripek man dito'y tawa, no iso dayta, amangan mat no sabali a Norlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti pahiod na. Pia! Ah? Apay nanang? Apay, asino ti sersiripom di tatawa? Ah? Awan. Nan kita akman. Awan ko naklangan din. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay, ka tricycle driver lang. An, paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka. Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga road? Aping ipilit yo. Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsong ba't yun nanang? Ay kat, wen kunak adagos ah. Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagos. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal, no babaero mat kan sa daw. Nakon mangisuro mano. Itulod nakon. Ay, nanagsakit ti rayo. Makalimtag man ang anay-anay. Kasi no nga'y ti mangitulod kanyak iti eskwelaan. Apay nga miin, ta saan ka nagtumar iti agas mo. Dajay, nagbusinan. Ururayin na ka ni Norlan. Iso manan? Ingkaki din. Wala daw kan. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wen, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan kwa na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindag iti kamuro na. Kasta talaga ti agayat. Agbalin analawag tinasipngat alanga. Anya? Kastak mat edi kinilakay ko kat. Idi na inlaba kon kan kwa na. Panagkitak matan kan kwa na kat ni Brad Pitt. Nagpigsamit dito daw. Di akon makaawid no kastoylaan. Dito yak pa lang balayo ah. Pia, numabalin ah. Mabalinlat tama. Ha? Ay, no kasta ilayon ko na. Di agaran. Agaran kan? Uway, kay hindi pa yung alam na lab ka, Pia. Pasensya ka na ta, inuuyaw ka iday. Wagas ko lang na yan, tatlong marik ng tikadak dito lubak, mga ayat king kay tinapunaw. Ay, kasjay kaya. Uwang Pia, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Oh, nyati mo ko ng pare. Mayat mo lang tibusin na ti motor ka. Mayat paray, nagpigsa. Jibusina ti motor ka. Siyak lang ti makangag. Local gayam? Ay, di mo magkatawaan yung motor ko paray. Kaya ti motor mo? Ada, aja balay may paray. Kaya apa nga di mo usarangay? Madingarog nga gandar paray.
Kaanom lagi natang da jengay? Sikanhan mo ngamin paray. Nagano ti perdi na. Mga lakang aminan iti barbarumot paray. Kasla iti motor ko. Siya man ti mang pabusina paray. Dito iti busina na Sa gidam labasit. Agre ka. Di mo italtal mo unay. Detan. Ay na, nagmayatay. Automatic paray. Isumahit. Ay na, nagpigsan. Kadyak mo tinalmagan unay. Sinagid ko lang paray. Mati nga ron. Wan mare, adda ka aruba tayo anak itaray. Asino day ta akaaruba tayo? Tay ngay, itay pa'y amang mga kudayjay abusina mare. Marurudak, sapay nagpigsa. Ditan sa kantina di talaog. Kaslag palastog. Ay na, talaga mo't apuro na lalastog dagiti agmut motor dito'y lugar tayo. Kat no pasaray mariingak ititang nga tirabi gaputa nagtatagari ti lumabas a motor. Kastang rod maray, linapdak nila kay ko amangala iti hulugan a motor. Ngem na panlatta na ngala. Nimot lakay kumare, nangala iti second hand a motor. Ita, saanin nga gandar? Ultimo busina na, saan pa yan amangag? Joy, umay ka man biit dito'y kusina. Joy! Apay nanang! Asino jay agpapaandar iti motor? Asino pa'y kuman, no saan andi tatang? Ibagaman kan kwa na nga isardeng na apaandaran day ta motor. Tanay, maringkura na. Ipaspasikat na ngamin kadagiti karuba. Ibagam asaan na nga ipasikat. Ingkay baga, darasam ta nagsakitan tilapayag ko. Awan matan ni tatang. Kanti motor na dito ruwar. Pinabanerber naman ang jabaro ang motor na. Inak ibaga ka ni nanang. Ay, adamanan maungtan. Puunay mo't daytan. Kasano kuma, ama imas ko timangan. No addaray ta motor mo, aso manoble di ta kalsada. Sapay nagpigsa ti ungor na. Mangan kalaeng ka, di ba kahit? Dak nga ron makapangan. Saan ka nga gungit tanay? Agpugso na tayo na pwede tangiwat mo. No kasta nga gungit ka. Oh, nangag mo? Saan lalo manabas? Ang nagpigsa pa'y ti busina na. No apay, adito'y pailaang sangwanan ti balay ti pagbusinaan na. Hoy, no awan maaramid mo, mapankag motor ije adayaw. Ni parik ari din dayta. Iso nga busbusina. Nakita na nga may. Bakit? Ni kumparem ariden? Ay, kundi lastog nga ilabas-labas na dayjay abaro ang motor na. Ang hulugan tumot lang. Agkalunkun kan itinanganan si Kajoy. Apay, saan tayon nga orayan ni tatang amangan? San tayo mat nga mo no sa di naman ang tinapanan na. Timanaw manan, tapno mapan na ipasikat jay motor na akabarbaraw. Isulang ka no ti addaan kas jay ang motor dito lugar tayo. Di na pa'y nabayadan. Kasta una yung tipa nang ipasikat na. Imbes ko maamapan agtrabaho, saan taday ta agpaspasyar tar aramiden na. Kunak man numapan ka agsak do. Madamdama ka day. Day tamanan motor mo a second hand ti tartari maanam. Agmalmalam ka manan ditan. Naperdi nga raw. Iso anas ka na tarimaanag. Kat, asino nga raw di mapan agsak do. Saan pa'y anapakandag iti tarakan a baboy? Umanungik da. Inakto pa ka na Adda kat tinapanunot ko. Anasaya at a solusyon day ta problema mlakay. Ha? Solusyon ko na bakit? Nagmayatay, tatulungan nak ni bakit ko amang panunot iti solusyon. Mabait lang. Tamapan ko alaan, day solusyon di ta parikot mo. Sa bagay
No ni bakit ko iti mang panunot iti solusyon, agkaramayat. Nalaing kay, ngagpanunot iti solusyon, ni bakit ka? Oh, adoy, ipakitak ti aramidon ta. Kastoy ni Nay. Apay ngay, sinjam mo iti lighter na ito yung motor ko ba ay? Katap numalpasan ti rigat mo, puuran tan. Ay, sana. Idapam man na ito lighter mo. Sumgod na ito yung motor ko. Idapam kunak na ito na eh. Madanagan ak paray. Iso ajak unay pumampanaw di balay may. Kanya pa kadanagam. Jay second hand na motor ko. Puuran mo ni bakit kong paray. Sus, madi ano po oran na? Ay, tagarod kat paray. Agrik-reklamo. Ngay sulat ta kanong aminin tiya sa sikaswag. Jak pa'y matulungan kanong kadagiti trabaho di balay may. Ay kinudungdungom day dyan ang motor ak orekas jay asiken han ay asikasumlat ha. Kanayon ngamin na maperde paray. Tasikan hankit nga raw. No maperde di prino na. Sumaro no maperde. Di manubila na. Nakaw. Isumod lagay makagura ni Mrs. Mau. Ay, bantaya. Ta mga no sinjan na nga agpaiso paray. Ha. Anya ti aramid damlakay. Adaya ti paparamid mo kanyak. Kunak, mapan kagumatang iti asin. Anya ayapay lang ti pampanunutang. Pampanunutay. Awamoy. Nagadayo ti turong dagita matam. Nagadayo ayamay. Nagasilag. Mulmulong langam day ta second hand a motor mo. Wine. Natarimaan ka. Maganda rin ba kahit? Mala, ing kagumatangan iti asin. Wine. O sarek man day ta motor ka. Wow, darasam tapno mangan tayon. Agapantikan na. Ay, paray. Apay. Ay, dahito man motor ko paray. Saan mga agapanteng? Pinumaya mo ti andar na. Tinarimaan ko ngamin paray. Ang agbusina. Ay, napigsa mo ta. Tibusina na paray. Tengga mga rob. Teta tibusina na. Mapiksa iti rugi. Inot ako mapsaot. Mayat mo tiday paray. Ay, One more time man tibusina na paray. One more time. Nay. nay, Maria talaga paray. Ay, sus managbabayin sa akin tibusina ti motor mo pare ah. Bakla tibusina na to. Na ah. Sa nuwakitan nga makaaway. Sapay orayin ni bakit kunti ginatang ko nga say. Ay, kuha paray. Iduron mo ta motor mo. Nagbayag ka matan agim matang iti asin. Nagmotor ka pa'y matngarod. Nagnagnakala ko man. Aguray ka pa kahit. Ta istorya at tinapasamak. Denggan. O anya, istoryaam, kabayatan nga aglot-loto Idi na pa naggimatang dita kantina. Mayat pa'y mo tandar na dita motor ko. Agbusina pa'y mo. Ang hindi nakagatang ako ni iti asin. Idi agawid akaon. Agandar mo dita motor ko. Saan nga agapantay? Kat, second hand nga raw. Katap na awanan ti problema. Lighter manahin dita yaw-awat mo ba kahit? Ingkan puuran, dayjay salbag a motor. Ha? Tauray siyak, maumak matan. Awan mat serbi na kat. Gatang kaagatang iti pyesa na. Ang saan matlata matarimaan. Ingkan puuran. Ne, si Kamay, papanamaya, ta inal daw ka nga awan dito'y balay. Di talaga nga. Apay ah. Di ka la makatal na dito'y balay. Manipod idinaaddaan ka iti motor. Panaw ka panaw. Ay, nagado ka nga minan na pangibabaw na amaw. Ibaon na ka mapanaglaba. Agbayad iti kuryente kanda naw. Nung ka. Naa, kat apay anak ka helmet ka manan. Saan ka mat nga ibabaw na? Ada pa panak, di takaruba. Ay, bakit? Ikanak man iti paggasolina. Kita man day ka. Siyak pa'y ti pagdawatam iti paggasolinam. Ay, oo na yun.
Uray 100 pesos lang. Bakit? Sige, agsubli ka adagos ha. Why? Ay namare, oray siya, kat agsakit ti ulok iti dayta second hand a motor nila kay ko. Taapay, mare. Kano isulangan ti paggasgastusan na. Gatang-agatang iti piyesa. Kat na oray nila kay ko. Agkaradawat iti igatang na iti gasolina. Gastos ti maaddaan iti motor, mare. Ay talaga gastos. Kanayon apatarimaan nila kay ko jay motor na. Di na pa yun masangot ti tumulong. Nilakay ko mat, kanayon arumwar. Mas daawak nung sa dinulaang anti papapanan na. Ay katsiputam amare. Amangan mat no dumagdagas nila kay mo di biglang likaw. Ay wanan niya. Ado kat tinapipintas a babae dita. Imbak man tamalagip mo, mare. Siyak mare, pampanunutak nga ilako dita junk shop dayta motor nila kay ko. Puunay kamatan tag junk shop. Kaya't mo asawan, ipir kilo mo. Joy, apay ang nagladaw ka nagawid. Ado din naramid may jay school. Kasta ka na yung tirason mo. Nanang, atay bagakan ka. Ngam di mo ipagbagakan ni tatang ha. Anya dayta. Nakitak ni tatang anak ka motor ijay sentro. Ay naanak ko talaga akasta ni tatang mo. Pasyar a pasyar. Adda nakaangkas a babae iti motor na. Anya? Winanang, nakitak nga intulod na di babae ijay videok yan. Sigurado ka iti dayta nga imbagam? Winanang, talaga nakitak. Nakitang tupay dagiti babarkada. Ay, di na pa'y nabayadan dayta huluhulugan a motor na ar-aramaten nan iti kalukwan. Ikamot ngamin iti pagbayad na. Impawasing ko ti motor ko. So, di na ko sila pa nakasta. Impawashing mo? Gawin! Nakapitpitak tupay. Aguray ka, mabit lang. Saan ka pa'y apumanaw? Taado ti kayat ko amaamuan kan ka. Abay manan. Anya dayta? Dayta nga. Dayta nagsinan lipstick di takwilyo ti badom. Ka-style na mo ta. Kano nabayag daytan? Kano si kapay tigim matang? Awan ti malagip ko aginatang ko akasta badom. Nag-chicks ka niya. Di na kwilyoon kasla kayat nak mga adanugan ay. Talaga man! Kayat ka adanugan. Ha? Ngam gaputadyak ka bailan. Amok asyak tumitla ang timasaktan. Iso asanan. Ha? Ang mga numatukol pa'y dahito imak. Ha? Anya manan ti basol ko. Agdamag ka pa'y laang. Kano nakita na ka ni Joy nga adda nakaangkas a babae iti motor mo. Sa dinong nakakita na. Ijay sentro. Intulod mo ka no, ijay babae, ijay video yan. Kwa. Bakit? Kwa. Makitam, lumablabaga kan, gaputapud no. Itak agulbud ka pa'y. Nanang, tatang, ada tao. Ha? Pagurayang pa'y laang, tagsarsarita kami kinitatang mo. Ay, ang mga nudya kumpare. Diag singsingir iti motor ni tatang. Agur-ura ijarwar. Ay, kwa. Ninanang mo ti sumangaw. Saan asyak? Na, apay asyak, kat sikat agus usar di ta motor. Kino si kamot yak ululog. Tsak kayatin abayadan. Anya? Ay, di ka man agangaw iti kasta bakit. Aga pa kayo manan. Agur-ura diag singsingir ijarwar. Ibagam, amapan kunto isubli ijay opisina da jay motor. Ay, kwa. Saan? Saan? Aping isubling mo bakit? Ha? Anya kalaki din. Siyak lang arudan ti aggas-gastos amang hulhulog. Agar aramid ka kiden iti kalukwan. Ayawanan, magmagnakan, saan kan ngagmotor. Apay nga magmagnakamotin baray. Awan motor ko, tayo sublin ni bakit? Ura yung motor ko baray. Inper kilaw ni bakit ko. Awan mo tiyan mo ka, basol ko. Awan mo ta talaga basol ta baray. Apay akastoy dag ito'y misis ta baray. Awan konsensya na? Ugaro da. Awan asida kadata ko namgi dia baray. Mga pasangay.
Dungdung, wag niya motor ka. Uray mo di motor ko, paray. Uray no sikonan lang. Love ko na niya, paray. Ay, paray, panawan ka tayo nakagtrabaho. Ay, wala, paray. Mapana magtrabahon, paray. Sige, agsinatang ron dito yan. Katwa na, paray. Magnata na mapanagtrabaho. Una, tawang motor taan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Gumatang ka iti tricycle? Saan? Ano ako mati tricycle? Aday laklakom? Dami na. Ilaklako da ka no di tricycle da. Kunakmat, asino kumangay ti gumatang di ta tricycle da, kat nakadadaan mo ten, kan karag-karag. Awan ati mayat agumatang. Ibagbagak nga rod nga ilako dalaangan ijay junk shop. Sobra ka mat, no iji junk shop. Ay, ala, kumitkita ni Mina. Nangagnan samot kan titungtungan ta. Lakit di Sika ngamin, nagpig sa tingiwat mo. Ay nalakay, pag-iistoryaan da tayo man ng ditarwar. Asino da kita? Ni manang Joy kan manang sitang Anya tis istoryahan da man ay. Dayta ka no tricycle mo akarag-karag. Nasaysayat ka no ila ko ijay junk shop. Unay mo, dayta na pa nang ibababada ka da tayo? Ay, saan la dayta Ado pa'y dagiti mangmangag ko nga istoryaan na. Bayan lang ba rin? Intun masabat mo, kastoy ti bagam. Anya? Pagbanikas ka, sa may baga. Pumapal kay laeng, kunam. Maaramid ko ayamot dayta. Apikid din asan? Naglakalaang mait. Oh, tuladan na, tagbanikas ka. Di nakman angawon akasta. Madingami na talaga dyan ang ko nga istoryaan ni manang Joy. Agpatinggadan tumulaeng. Mauma da. Basta laglagi pum di imbagakken ka. Pumapal dalada kita. Yoy, umasidag ka man dito itandaman damagakan ka. Anya day tatatang? Kunak man nun alpasin ti kontrata nila kay Muja Brown. Nun alpas ti kontrata na, di rumbang gagawin ko man. Saan pa'y analpas ti kontrata na, tatang? Nagbayagan na nagtrabaho dya, Brown. Kano ay di pimanaw. Hay, saan man at tila damdamagin nyo? Mas dawa nga raw. Hay, no di na kaya ti agawit ti saan lang. Apay nagsangit ka. Apay da makapasangit iti na ibaga ka na kaw. Paray, adaman lang damagaking ka. Anya dita pare? Apay, ilakla ko maya dahil tricycle ma. Nagkunamat kan ka nga. Isumitin na damag ko, paray. Nailako di awang magpagpasada ko na pare. Isungar na mas dawag, paray. Dahito, iti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi pare. Ay, ni Joy sa atin nakangagak, paray. No dadya babae, nalaing agaramid iti istorya. Mas dawa nga raw. Ilakong kiday. Nagaraw, ti pasaheros ma. Una, nagado ti sukik ngaglaklako iti palengke. Dagiti teachers pa nga itultulod kaw. Pasaray arkilapay ti pamayanda. Wala, ta amuda ngamin na nasingpit ka driver, paray. Nagiti ngamin kakadwa tayo at tricycle driver. Kit gundawayan da mo, nagiti pasaheros. Nagngina ti singir da, paray. Apay nga tayo, akas dya babae. Kasano, kitsan, buti na nag-awawid nila kayo na. Ni, ay wala niya. Apay, mano atawunan ni Abro? Tidamag dito yung lugar tayo, agdan sa kanu babae na, yabraw. Iso asaanin nga nag-awawid, paray. Sinayang na ti pamilya na pare. Iso akasta ni Jaw, dakkel ti apal na kada kayaw, kinimisis mo. Tanaragsak ti pamilya yaw, paray. Dagita ka nung amin ti tattao asaan anaragsak ti biyag na. Perdian da ti biyag ti karuba da. Podno, rayta ko nang, paray.
Saan ka man na sumursurot kin makikuyukuyog iti dayjay ajoy? Taapay. Apay, di mo aya madlaw naglaing amang perdi iti pada na ataw. Kaya't mo, tamaakaran ka iti kasta nga ugalay. Wan nga rod, kaslamadlaw ko amak akaranak iti saan anasayaat nga ugali na. Iso nga rod asar de nga mo, ti sumursurot kin kwa na. Kasano? Kat umasidagmat ngamin kanya. Ay, kit adaywam Bayam nga umasidag ka iti pada na mahilig nga umapal. Mala, manipod ita, liklik ako onday jay adjoy. Mare, mabit lang! Mare! Partakak timag na. Nyaman nga tanti pamirdi nga istoryaan na kanyak dayta. Mare! Ay, agay, abak kadagos si Tricycle. Tricycle! Pare, adaman na damagakan kan. Mapana ko nagpasada maray. Apay aya. Makadlawak kat. Diyak kaya't ti mapaspasama. Ha? Anya day ta mapaspasamak maray? Likliklikan naksamat tan ni bakit mo? Ha? Ay, kwa, Oh, di naksamat kaya't agayaman. Kat bay amo na, no, di nakakayat agayang maray. Awan mo't basol ko kan kwa na. Kin may sa maray, binaga kami ni bagat ko. Alimitaran na ti magis-istorya. Ta di na masangaw, ti agtrabaho, iti balay. Dayta nga tati makagapo. Ay kitwan anya pa ngay kumati sa bali, makagapaw, maray. No di na kayat agayam, jakmat kayat agayam. Isulaang ayat ti kaarubak. Amin Manang Joy, apay day taawit mo amasetas? Umay ko itadkan ka. Nakita ka ngamin nga agmas masetas. Itad mo kanyak daytoy? Kat no nagngina daytoy amasetas, manang. Talaga nangina, ngam itad ko kan ka. Taamok anasaya at kaagayam. Ay, kasta ka day? Special day to amasetas para kanyak. Ang itad ko kan ka. O sige, awatan mo. Ay, agyamanak Manang Joy. Ay naado pa'y titad ko kan ka amasetas Umay kaagkita ijay balay no anya ti kayat mo. Mabalin? Wen, umay kan, tapno manayunan dagita masetas mo. Ay na, agyamanak Manang Joy. Nagado dagito inted mo kanyak amasetas. O saram day ta intad kong abono tapno napartak dangag sabong. Wen manang. Ay, agore ka pa gayam. At dapay itad ko kan ka. Mabit lang Apay nga ta akalaat mo tan asimbingpat ni Manang Joy. Anya nga ta tinaknakan na. Ay, Mina, umanay siguro kan ka dito blouse. Ay, awan pagbayad ko iti day ta blouse, Manang. Sapay, nagnginan samay. 1.5 laang mat. Saan nga minan nga umanay kanyak? Iso nga itad ko kan ka. Ay, agasem ngay. Tawan 5 gayam. Jak ilako, ipadawat ko kan ka. Umanay kan ka dito Sige, alaamon. Ay na, agyamanak no kasta Manang Joy. Ayun gayam, ibaon mo to dagiti anak mo alalaki Tao may dabag ka ton dagita amasetas. Wen Manang. Apay dagi jay masitas ngayon pabagkat mo kadagiti anak mo. Naggapon samot iji balay da Manang Joy. Wen lakay. Impadawat na. Sigurado ka ngayon padawat na. Lawlawagan, taamangan ki dimot no pabayadan na. Impadawat na. Inikadnak to pa iti blouse anak ang ngina. Ay, 1.5 sika. Impadawat na kun ka day tanangin na blouse. Wen. Impadas ko kat imanay mo't kanyak. Ay. Bagay ko pa'y Bakit? Agan anad ka, iti day ta babae. Tani kumparik a dyan binagaan na ni bakit na aliklikan ng asit kan day ta Joy. Ay, kasta ka day. Agsipot-sipot ka. Kada kanugayang babae nila kay na iji abroad. Iso asahanan nga gawawin. Ay, no kasta. Saan nga rod naragsak ti biyag na?
Awan serbi na ajoy tinagan na Tanakaladladingit nga rod tibiyag na may. Naalas pa, iti ugali na. Oh, kabayatan nga agsibsibog ta iti masetas ta. Ada istoryaan ka. Anya nga dayta, manang. Amamom ni sita nga niya. Wen, katno aggayam kayo, saan aya? Idi agayom kami. Ngam saan itang. Ne, apay nga manang. Ay, jak kayat ti ugali na. Anya aya ti ugali na asaan mo akayat? Naglaing nga umutang. Ngam di namat amot agbayad. Adda utang naken ka? Ay na, narigat lati agsasaukat. Manungay ti utang naken ka? Kastoy. Ay, ne, ipakpakita mo't dayta 5 aramay mo. 5 gasot, wano 5,000. Kasta ni Ay, impakita man dagita sa 10 aramay mo. Kaya't naasawan asa nga ribaw. 20,000. Nagadumot tayo. Idi mutang inikakadagos. Idi agsingira kon, numakita nak, itarayan nakid din. Ay, kastagayam ti ugali dayjay a babae. Iso ano umay umutang kan ka. Amam na niya tiramidam. Jak pautangan manang. Adaywam ket di Umadayo ka kat di mon pampansinan. Wen, kastanto ti aramidag. Dua talaangan nga agayem no kayat mo. Ay wen manang Joy, day talagayam. No kasapulam ti kwarta, ibagam lang kanya. Jak pa'y mat kasapulan ita. No kasapulam to, pautangan ka. Awan interest na. Agyaman na ano kasta. Ay, ni mat manang sitang day ta sumungad. Kabutang nak day ta. Oray kita Mare sitang! Mare! Pinartakan na nga agpay so timma dayo. Kunak tumad kan ka. Mabutang tadadakas nga aramid na. Amukkat apirpir nak ni Joy kinimina. Bay amlang, no niya ti kaya da nga ramidan. Basol dala ti basol dan bakay. Jakmat nga rod kayat adakas ti imahik kinimina. Addan tulat ta panawain amaamuan na ti kinapudnaw. Anya lang atan tis istoryaan na kontra kanya. Basta saan nakalaki din nga anoy. Bay amlang, mauman tulat ta. Lalaki, babaero. Apa nga sagsagit ka? Nagsakit tatang. Talagang adda babae nila kay Kuya Jay abroad. Kat saan lang nga may maysa. Aduda. Ay, unay betay. Uray saanin nga gawawid. Bay amon ijay. Imbag pa'y dami na kansita nga kumare. Nagsisingpat ka nagaanos na giti asawa da. Yan nga road. Kat natumpo nga magayam ti babae raw. Siya nga'y, pudno ang nagabron nila kay ko. Impayaramidan na kami pa'y nga agiinay tidak kalabalay. Ng babaero may. Iso nga ron ako nakabayamon. Siya kung ti pag-istoryanda dito lugar tayo tatang. Diya kung mailamang ti pudno nga aramidan nila kay ko ijaya bro. Nagadumot na ita pinalengke, Mina. Ay na, makalawas nga abastumi. Damagak man kan ka, no niya tis istoryaan ni Joy, may papan kanya. Ha? Ay, jak kayat nga agapa kayo manang. Iso ambay amo. Naskan ama amwak, tapno amok ti pagluglugar ha. Saan ka ama danagan? Ta saan nakakaskan kwa na? Ano adamangan nga? Apaan na dyan ang ibaga? Uray saan mat apudno? Apay, pudno aya aba intimil ti utang mo kankwana. Baing timil? Adaya mo ti utang ko kankwana?
Ay, uray 5, awan. No kasta. Sana pud no, mana? Agpapautang. Hanggang jak imutang taamuklatan akasto iti mapasamak. Ibagbaga na siguro arik liklikak. Gapo kadagiti utang ko kan kuana. Ay, wun. Kasta nga rod tinakunana. Kinapudno na, likliklikak. Taiso ti bili nila kay ko kanya. Gaputa saan anasaya at ti ugali na dayjay a babae. Idi, sika ti pirpirjan na kanya. Sa ita, syakmatan ti pirpirjan na kan ka. Di ka madanagan, manang. Jakmat kit di mamati kadagiti ibagbagana. Ay rumbang lang asaan mo apat yan. Tawan kinapudno na. Basta. Amutamatan ti tunggal maysa. Kan amutamatan ti ugali na. Ay, anya laki din ti kasta nga ugali ti tao ay. Saan na nga amo ti makontento no anya ti addakan kwa na. Nalaing pa nga umapal itibyak ti sabali at tao Ngamen, saan anaragsak itibiyag na. Makitam ti ugali na dayja Joy. Tapay. Istoryain na at tinakaw mo kano ginangina a blouse na. Anya. Unay mo daytan. Nakabilag kano ijerwar. Kat sinukit mo tanabayagan a kursunadam. Ay na. Makitak to lang dayja ama ng Joy Ay makita nanto. Nasaya at nagkita tanina. Well, nasayaat mo ta nagkita ta, manang Joy. Nagdagas mo't gayang tis istorya may papankanyak. Nadayamat is istorya. Istorya asinukit ko jay blouse mo nagnina. Jay imbilag mo a blouse mo. Ay kwa. Pues, kastoy itati maibagakkan ka, manang Joy. Ni, nagbanikas ka matan iti sangwanak mina. Umapal ka laeng, taay ayatan nak nila kay ko. Kan, naragsak ti pamilyami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Anya ko lang paray. Mapantayo ang relax. Sintom malan. Huwag ko maparay. Baka umay ka. Ay, kawan na. Kapigilin na sa akin kayo. Abangan kit di mat nagugat ni bakit mo. Sige, di mo paray. Amumlat tamo. Di bagat ko tistay ko no mapanag iti pag-inuman. Amuklat at limitasyon ko paray, Alangarot man, mapantayin tan malam. At na discovery akabarbaro abar apapantayaw. Nay. At naman ang kabarbara na discovery maban, ano na discovery achais. Si kakit di mat paray. Abangan o damakangag. Nari ka dagad. Punutin baga. Huwag paray. At na amok at chichijay. Jen tinagan na. Ubing pa, ikan napintas. Ay na. Sika talaga paray. Dahil tang samit, hindi sa kimaw. Asaan na may ka? Anya lagi day. Mahilit ti chicks to. Ilo bakay. Hello, Anton. Aping umuawag ka. Ima, baga tay. Baga ala ko making ka. Marabyan ang agawi din tong malad. Ha? Kaapay. Papanan nyo mananaya. Inawis na kami. Ni kumpare ka mapang kamilag siya. Basilang bakay. Yung mabig kamilag, may. Anya? Dahil talaang inyawag mo? Hindi ka kadago. Bakit? Nagpakara lang aruray. Mala. Saan una itiara? Salbag ka. Bumbakay, promise. Agawi na ka na tinukunak tumay. Masahok to pa lang ti parbangaw. Ni kalkalik ka humam. Apay, nagpakada ka pa lang ka ni bakit mo paray. Ay, kagawin na panay. Nagpakada akong tanuang muna. Kung saan na kung urahin itong rabe. May bagman paray. Saan nga gungat ni bakit mo? Lukas na nagpakada ka. Siyat ti papanam. Saan mo panay? Basta mo ti limitasyon ko ako na. Kung kangunahan na. No inom lain. Awan na yun. Naka-check. Kaskadaan niya rin Sa bagay magkadiya. Kasi ka ngay paray. Nagpakada ka ma. Kung di pa ka Oo. Makapakpakada pa. Uray awan. Anya.
sigurado kami ano ibagak ang mapantayo uminom. Ay, nagado ang ngaw-ngaw ti mangagaw. Sika talaga, pare. Ang mga namong amin ni baka buti style mo. No sika ti mapaditi naman. Inayo mo mga ti babae. Inayo mo pa dagiti bakla. Ulay kay. Ay, nayon naman tan apare. Iso mo lang kasta di baka babae. Saan ka na mas daw? Hi Jen, kumusta? Hello, Manong Borsyon. Naimbag na nakaumay kayo. Kalpas lang si trabaho mi. Isa kaumumay bilang. Medyo naladaw kami, at least imay kami lata. Wanan? Ungayang, iso ni Anton, barkada. Hello, Manong. Naimbag na oras mo. Kasta magking ka, ading balasan. Ay, gayam. Adaman sa lutsudat kan ka. Pudno ka din nga awan pa'y asawa ni Manong Borsyon. Ha? Naku na nangamin kanya. Single ka no? Anya? Ay, iso ti salud-sud, maaday. Sana siya? Sige, di mo pare. Di kasi nung batang di sa ludsod ni Jen itay ka. Ha? Anya, ti kaya mo nga isumba. Imbagam ko mga awan asawa ka. Ha? Imbagam ko mabaruak pa eh. Kanya laki din. Anya? Sige talaga, pare. Tamo lang maalam tirik na ti balasan. Ako sunada. Nasagam ba nga agulbog ka? Ay, inya laki din yan. Sa mga akasta, kaslasan, tampad kang kumpare nga. Sana balay. Tasang kwa sinumbatan. Ano sinumbatan? Ti salud-sud na. Naibagag nga dasawa, may ligado kan. Ang mga nadadalayan, agurain na. Sika talaga. Ala, agawin ka kitin. Sigurado nga uray ti asawang. Agawin ka kuntag. Nagkaparay. Ayaw pare. Agad-anada ka talaga para kang Jen at chicks ko. Ha? Bagmanta nakariing ka pailaan si Kabursyo. Ay, si Kakit Dimot, bakit? Kunaklakit din no ilaylayon mo. Alas 3 an itimalam nga kaririing mo pailaan. Di ka katagyaman, ta nakariingak pa. Ay, Diyos mayo marima. Anya ngay kumati pagyamanak man. Namnamaang maagyaman na, tanakariing ti asawang amambartal. Uray awan borsyo. Anya? Itatana usawan kan. Anya pa'y laagyan aramidom nga. Inka man agsapulan na, iti pakino ma'am. Anya magsapol iti pakiinuman ngay bagpagaman. Nung kayat ko ti uminumaklat ta, damat kwarta. Anya lakit din. Anya? Labit lang tinakagdigos. Ito marandama. Inakman uminuman, nung tayo tati ko na. Anya lakit din, ludeng. Nasaya ata nagranata matlaan kumare. Tapay kumare. Ada ka di bagang? Adala kahit kuman nga ibagagan ka. Tapno mabagbagaman mo ti asawam. Anya ti kayat mo asawan? Ibagak dahil kan ka. Tapno mabagbagam. Saan ko nga ibaga? Tapno aga pa kayo Amangan kitimat no siyak namin ti apaan yung guraam. Si kakit dimat kumare. Anya aga po nga apaan ka. No lakit di ta pagsaya atan, day ta panangibagang. Marilo din. Bagbagam nila kay mo. Tani, tunggal mapanda uminom itibat. Kanayon na kanong ibagang awan asawa na. Single ka no. Anya? Day ta tipudno kumare. Naibaga day ta nila kay po. Kat nakunana kanya. Nga ibagak panukan ka. Tapno mabagbagam matlaan. Ti awanan bain a lalaki. Kastagayam Kanayon ka no, mare. Saan lang anila kay ko tinakaibagay tiray ta. Uran ni pare ganda ba't naibaga na mutlaan. Anya? Tunggal mapanitibar. No ada chicks. Agbalbalin mo ta na single. No oras siya asawa. Anya lakit din. Apa? Imbagman, tanalagip mo pa'y tinagawid si Kabursyo. Papanak ko man sa anak nga agawin nga, ludeng. Ludeng ka talaga. Ha? Nagkapuang. Ijay manan paboritong abar apagin inuman. Napan mo manan imbagbaga single ka nga awan asawang. Kasta ka di? Ha? Awanan ka itibain. Salbag ka.
Nagsakit mo ito, dakulap mo. Gusto ko mamatay na. Feeling single niya, wanan ba eh? Ngam dagiti putot mo, di ka pa ida may gatangan iti agas da, taipan mo mat amin ijabar apagin inumam, ti kwarta mat gadam. Anya? Tagayam ah. Ala, sige. Itultuloy mo lang day tangaramid mo, Borsyo. Ti ag feeling single ijay inuman. Paliman. Aywan gayam, inton bigatan ti kasangan ni Uncle Peter lakay. Huwag nga, paiso niya. Kagkasanong nga. Nas ka na mapantayo ah. Sigurado manon nga may kanda may bagbaga na dayjay no saan tayo amapan. Eh kung mapantayo nga ron, bakay? Ipasyarta mo lang, dagiti ubben. Tanay, iti kinabayag na iyabraw. Nabayag asaan na nakikita, dagiti anak ta. Wan, iso amang sapa tayo amapan inton bigat. Huwag nga yan. Awisan mo ni kumaring aluday, noong papanan. Ha? Pag nung makapasyar mo, saan ka nga dalang iya balay, damay sisters lang, nila kayo na. Aywan nga agpaisoan niya. Wan man, awisap mating marilo din. Nagadon sa matantin na inom ko ah. Kumare, nasobraham sa amag tinainom mo. Agawid tayo pa inton madamdama. Oh, agawit nila ta. Ay, anak-anakan. Apayasaan mo nga inyam amukanyak dahil ko'y kumarin. Ha? Aywan gayam anya. Iso ni Luding Uncle. Kumare. Hello, manong anatan. Honestly, you're so handsome. Apaw, naka-Ingles pa yan ko naman, Georgia. Nagragsak kami tayo nakasarsarita. Ada ka di asawa mo? Nabalo ako. Manong anataan. Anya? Wan, manong. Day tatipod no. Mano, matin atawon din na palabas, manipod na balo ak. Natayon ti asawak, manong. Natayon, kunaktumay. Apaw, mayat manglutay. Nagawid ka anabartag. Kisti sabam. Kat, anya ko man nabarte ka anagawid. O kisti sabamat. Anya? Apay, si kalang ayat mo na ti akbartag. Adula amin nga among borosyo. Anya? Bitin kit niya tinainom ko yung birthday yan. Anapanan may kada kumari ana. Nagsapay gumatang iti arak ah. Ay, atang nakamalunay. Inkalat na maturugan. Saan? Nagsubliak sa lahat ni Jane na pananbiita. Adamin nam amok agwapo alakay ka. Peter ka matinagan na. Tiyawanan bain. Oray lumakay. Saan amay libak? Ti kinataan na siya. Gwapo ko na tumal. Nabartag ka lang nun Yung kay turog na ita, pang-asim. Ngay, itay kaya pang-awit yung manisang ka pa kay. Madlaw alaklap damtag ka naman. Dahil man ngamin ako mare. Papa niya kumaray. Idi na barta. Ni, ibagbaga na mo tingawan ka no asawa na. Tinagalas pa'y. Naku na, naabalo ka na. Ha? Anya? Uwan lakay. Naibaga na kit di akin ni Uncle Peter. Ay unay, nadyalo din. Nung nilakay natin mapanitibar, ibagbaga na ka nagititik na. Single ka na. Nung ibaga na mo, ibaga na maabalaw. Ay, lagi din. Makapakatawa na nga gasawa. Ay, pa'y matanga, wag to. Mani pare po siya. Alaman nakita man nga road no, niya mo ti reaksyon na. Anya lakit din, dagigday nga gasawa. Sumungsunga na pala, ang ilalayat mo matang tiyang katawa ka rin. Ikatawag kayo din, nakastaw. Anya? Mga minibagay mo paray. Tapay ni Ludeng pa rin. Hindi na minsan ngayon nawis ni bagay kung ibagay mo iti birthday ng Uncle ni Peter. Ay na, naparatak siya. Gano'n.
Kasta una, bartek na hindi nakaawit kayo. Imatingay na ramin na iyan. Ibagbaga na mo nga, awang kano asawa na. Balo ka ng paray. Anya, imbaga na ita. Kaway, hindi nagamamura ka ng galpitan. Ibagbaga na balo ka ng. Nabayag ka ron, ang natay asawa na. Isuwa mabaling ka naman ng paaray. Agasong maparay. Yawanan na pa inalubing. Payman, Ah. nag-aawit at paibit paray. Rugyan niyo, diag palitan na. Ne, nagawid ka? Tapno umay mula ang saludsudan, lupod no ti imbaga ti kumparim kan ka, Borsyo? Ketway, apay, anya aga po mapang may bagbaga ijayan ti Paskan, awan asawam, kan balo ka. Awaran ka ti babae na babae ka. Tama kaungat ka? Apay, no si ka ti mapmapan itibar, kat ibagbagam kadag iti chicks mo a single ka, nga awan asawam, adda ka dinangag mo kanya, ha? Anya, Tal na ka man, Borsyo, no di mo kaya't apatayabot day tamuging mo? Awan bibiyang mo, no ibaga abalo akon. Tadi ka magpakibibiyangan, idi mapan mo imbagbaga a single ka. Nga awan asawam. Ay, nagganasan. bakit? Ay, saan nakabakit-bakitan? Kuna, tapatayabag day tabanga-bangam. Ah. Ay, makaungot ka matlagayam, no siya timang ibaga abalo akon. Ngam no si kamat timang ibaga a single ka. Ayos laan? Quit stand, Borsyo. Ay, niya lakit din. Anya laki din! Beshi, pudno nga ta tinadamag ko. Ha? Anya dayta, Beshi? Ada ka naman ni Mayang i-hospital. Aywan, puto dayta, Beshi. Idi pa na minsan nga aldaw nga dayjay. Apay, agbugsot nga tan, Beshi. Anya? Ay, ka talaga. Judgmental ka. Nakunak aday ta, tanagalas mga mintugali na. Kumbaga, isu dagiti tattao asaan akawalan amakunkuna. Sa bagay mo't kiti nagalas mo't nga minto ugali nga. Katwan mat, nor arigan, kat adda amin kayong kwa natin nagalas nga ugali. Ngam saan pa'y amatay dayja, Beshi? Ha? Anya laki din. Simrulaang manin ti sigo ta sakit na. Ti sakit na nga ulcer. Nay ina, na-trigger siguro nga po iti saan na panpanangan. Isuman, mare. Agmalmalamat ngamin nga agdalatan di takaruba ang makimarmarites tawanan bain. Hay, kunaklaki din no, agbugsotan. Tamaksayan kumamod, agiti chismosa kan naglaing nga agsipot iti biyag, takin biyag dito'y lugar tayo. Anya laki din. Di pa lamang, apo nagriga tagilunlunod. Nasa iya at nagranhata, bakla. Nina naman. Imbagak mo't ka na kayo idin, asa na baklat iyawag yung kanyak. Ano ba yan? Aniya? Nagpintas lang nga rutin tinagan ko purita. Alawanan, purita no purita. Anya tibagayo nana. Sa ludsudak lako manupod no tinadamag ko. Nga da ka no di hospital ni Mayang. Sika ti kaaruba na, iso nga amok-amom. Ay na, nana. Idi pa'y ana minsan nga aldaw nga dahin jay. Kamsaan pa'y amatay dahin jay. Una yan. Oy, sika talaga. Salsalud-sudak laang no pudno nga adaijay. Saan ko adamdamagan no matayan wano anya dita. Ay, salbag ka talaga. Mahirap mamatay ang masamang damo kung nata nga ron. Sa bagay mo't kiti Kat anya ngay ka no ti sakit na. Tisigo ta sakit na nga. Ti ulcer na. Kasta ka de. Ay, piman mo't ni Mayang. Gapoy ti pan naka-hospital na saanan anak kamaritis iti manong nga aldaw. Aniya lakit din. Ita tanakaawit tan. Pangaasim tamangan ka kumaiti husto nga oras, Mayang. Ay, wan ka dila kay. Un kawan, intun kwan. Kachichismisyo karagiti balam amarites. Isula na itati saan mo ang maipangpanganan salbagit de. Ay, aday taka man ako nakon. Gaputa pa ilang in hospital nga mo, manaw-ngaw ka manan. Saan akasumana o akastoy no saan akas tataramid mo? Malawunan! Una tumat nga minti makimarmarites. Ngam ti pandangan mo. Una yan.
Nita, itultuloy na. Marangrangak to niyo. Nya. Nawan tinasaya at nga ibagang panawan nak. Sumanao nga. Ngala. Inton adan tuman ti pang ospitalam. Ibagak tumod day taking kamayang. Anya? Pag saya atam ti maibagbaga. Ngam kastagi din ti sungbat mo kanya. Taka man lang. Ay naapaw, si kamag gaya mayang. Ay na, nakigtutak pa nakakita king ka. Si kakit dimot? Apay nagalasak launay? Tamakigtot ka akasta? Una yan. Nakigtutak tatamok ngamin kad ada ka pa lang i ospital. Nakarwara ko, hindi na minsan pa yung aldaw. Kasta ka day. Kit na yung bagman, tanailasat mo. Kunaklaki din no ipammo. Ay, sayang. Amam si ka? Awan na talaga tinasaya at apanakisarsaritam. Kaslad na nasaya at mo tapan nakisarsaritam mo. Apo, kahit kumusta nga iti saksakitam. Mayatan. Mayatan. Naku na ti doktor ang masapul mga anak iti husto nga oras. Di ka pala impamay. Ka mga may. Sika ngamin ka oray mabibising ka basta dadagiti ka chismis mo. Mayatan. Nagadukot nga ibagbagang bakla. Ay napudno mate. Uri agmalmalam kayong agchismis kit okay laang. Sana yang? Malahuston. Nagkaranting mo to. Di na pala impan. Ay, di ka pala gyaman ata. Nalasatam na ita ulcer mo. Kanya laki day. Ay, una yan na iti kastoy mayang. Awan lang aro dun di makukwarta. Ngam ni, at data mo rin di ospital. Uwan nga rod lakay. Ay, isumot lagay masan analawag ti panagkitak ta sumruman ng ti diabetic ko. Awan pa'y ti mano abulan tinapalabas. Manipod na ospital ka, gapu iti ulcer mo. Sa ita, diabetes manin. Sano da ito yun lakay? Sa payawan makukwarta ta ita. Dahita nga rod kahit. Padaasa man pa ilaang ti mapan umutang kadagiti kakabsat mo lakay. Ano niya? Amumutan, awan ti mayat nga agpautang kanya. Huwag mayang. Patasik ti mapan mangibaga kadakwada yung tulmigat. Ano sama si kapay lang dito ospital tagdis kitara kiti kwarta. Uwan lakay. Inton makarwarta. Tung palam ngamin ti baga ti doktor keng ka. Pang-asim kumamay, mayang. Oy, Punita, adamo man ang tinakita kapos ni Mayang iyepis mo. Ha? Anya timpos na ya? Adamo man ang timpos na nga dada i hospital. Ayun ko mare. Na hospital man ang angga po iti diabetic na. Ay, hala, ang mga nuisunti patay na nga taa. Matay mo't siguro ang daya Mayang. Hoy, sika talaga. Retang iwat mo. Awan preno na. Ni Mayang ti kalalaingan ang marites. Kan managapal ito'y lugar tayo. Mahirap mamatay ang masamang damo, di ba? Ay, sika talaga. Isong agbyag pa'y da jay tinapaot ko naktumay. Nalasatan na ti ulcer na. Malasatan naman ang anti-diabetic na. Ay, saan kumamit din nga. Awanan no isunti patay na. Maikawa na kiti kalugaran tayo. Awanan ti Mayang ang naglaing ag istorya iti biyag ti aking biyag. Kanya laki din. Daim bagmad ta nakaruwar kagaya man Mayang. Ha? Ay wala na. Kasi namat, katsan kami unay ang nagbayag iti ospital. Nasaya at ano kasta, kat kumusta ka ngay nga rodan. Kat kasto ilata agpapapigsa akpay. Kat wan agpapigsa ka tapno makapan kamat inton agpa-blessing da Anita iti lugan da. Ha? Anita? Kan adalugan da? Asino nga Anita nana? May isa laang matiag nagan iti Anita dito yung lugar tayo.
nakagatang da gaminan itilugan da. Kat damag ko, apablisingan da kano iti kabiitan na panawan. Ay sigurado, ado tiwat-wat ijay. Anya? Apay akasla saan ka amaragsakan iti impadamag ko kan ka. Ikwa? Nana, nakaap-apam ngamin ni Anita idikat. Kapo iti chismes, asaad apod-pod no. Ni Nana mo, gamno pa'y kasta. Agpaimbag ka taintay tumakipangan iti wat-wat no agpa-blessing da, mayang. Sigurado dayta, maamuan ni Maya nga danlugan da Anita. Umapal manen. Ayun amo matanday jay. Nakusel ti apal na tawaran bay na babae. Kapapa na ni Anita, idi pa'y ka. Iso asinugod ni Anita, balay da. Sana tinungpa-tungpa si ka. Saan matanag nakam? Aging ga itakit aramida na lata ti panagmarmarites na iti sana pudpud no. Awan na talaga ti bagbaliwan na dayjay. Into lang nanti kinamaritis na. Isunsakit di ti dagduma apa ka ospitalan na. Katuan, tagati saan na panpanangan. Uray mabisbisinan, basta daka chismis na, ayos lang. Imbis na mapanagluti ti kanina saan mat. Unahan na mat ti mapan makichismis. Ay na, ugali na daytan sipod pay. Ito'n masabat mo, ibagam kingkwana, ti may papanitilugan da Anita. Takitaam no di ka mangirnad, no nya reaksyon na. Purita, udno ka di ti agwarwaras adamag nga da kanon ka barbaro alugan da Anita? Ha? Aywan mayang. Apay, itala amuam. Nagado ti mang ibagbagang am kasladyak gamin patyan. Isu asin naludsud ka manin Well, pudno, tinadamag mo mayang. At nakabarbaro a blue Hilux da Anita. Brand new ko naman. Anya? Kat, nangalaan da ngay nga tayo tinagbayad da itilugan da? Ha? Salutsudan pa no nangalaan tayo tinggatang da. Nakagkadlaw saan mo amaaklon ang nakagatang da itilugan da. Saan matakasta, maring? Amok to gali mayang. Hay apaw! Intulang mo na talaga dahi tangaramid mo. Ha? Pakabwisitam na dati karuba mapumintas ti biyag da, nyakan. Saan matakasta, Purita? Anya lakit din aya, awan mo tinasaw ko akasta. Orawan na sa ngam iso ti turong dagiti panagsaludsud mo. Nupudno nga dalugan da, kan saludsudem pa ino nangalaan da itinggatang da. Unay kan. Anya? Sika talaga dya tao, asa na maragsakan iti success ti karuba na. Hay, nako! Dita ka man langan! Apay akas to tila nga mayang. Ay, maulawak to nyo. Madia talaga tirikrik na. Kasla matalimuhon daw kajakan mo. Nya? Itaidak man pa'y akas to Ay, una yan aya. No maospitalak pa'y ita. Amangan no iso ti ipatay kon. Ay, saan man akas na tibagbaga mayang? Awanan at isismosa dito lugar tayo numatay kan. Anya? Kan may isa, saan mo nga ibagbaga na ita matay-matay? Tawan pa'y baboy mo. Pangalaak nga itipakan ko iti tattao no bilang laang, salbag kamat. No adaman ti salbag si kaday tasan asyak. Mayat kamat manipod na karwar ka di ospital. Ngam ita, kasta ka man Nagmading arod ti riknak, idinadamag ko ang nakagatang kanuda Anita iti brand nyo ahilak sa lugan da. Anya? Isulakit iti nagmadyan ti riknak lakay. Ay, unay kan mayang. Nailasat mo ti ulcer mo, kanti diabetic mo. Apay, itulok mo at ipakatayam kaday ta apal mo iti karubam, ha? Numadamag mo nga da saksis ti karubam, rumbang laeng amaragsakan ka kuma. Sana kasta? Kasla ipatay mo pa ikit din tinaamuam nga dalugan dan. Anya lakit din.
Bishi, nadamag ko nga da kano ni Mayang ijibalaydang agkakapso. Ha? Apay si kang aking karupa. Saan mo nga mo ti mapaspasamak kadakwada? Sika talaga. Sa anak mo takas kuan aban bantayam dagiti karubam. Hoy, namuwaklaan kinigurian no. Kasta ka di? Katapay ka nung agkakapson. Ay na, agkakapsot ka no. Ta saan na ma-accept ti success ni Anita. Ay. Anya? Kituan. Idinamuan na nakagatang da Anita iti Blue Hilux. Kati sumutin ti nagrugyan, ti pa nagkapsot ti bagbagina. Ay, Diyos mio, marimar garapon. Ay, nailasat na ti panak-hospital na, gapo iti diabetic and ulcer na. Ngam ti dakas nga apal, ti patay na. Diyos ko, pakawanam. Pasyaren ta nga tayo balay da, tayo taasar eh. Ha? Ay, katuan na. Kano tama pan? Inton malam, pasyaren taman, tamangan numaudin nga aldaw na ita. Una yan ti dakas nga apal, iti kaaruba aya. Tamabalin gayam nga iso ti ipatay. Uwan nga ro, Beshi. Mailasat dagiti sakit. Ngam apal kid din ti ipatay. Anyalakit din ti kasta. Nay, da kayo matgayam purita. Bakla. Wen, da kami nga rod. Wan, da kami. Amangan nga numatay kan. Kat saan da kapay anasarsarong karan. Si kakit di mo't. Pudno timbangan ni Bading. Amangan numaamuan min tulaangan anatay kan. Kat saan da ka man la anasarong karan. Isungay tatagang angas kapay lang. Isungay may kaming. Saan man akas na ti ibagbaga ayo? Agbiagak pa itinapaot ko naktumot. Kasano ang may bagam ngagbiag ka pa itinapaot? Kat kaslait patay mo mati saksis ti karubam. Ha? Win nga rod mayang. Ape akasta ka. Idi na ospital ka, gapoy ti ulcer mo. Nailasat mo mat. May kadwa na ospital ka manan, gapoy ti diabetic mo. Nailasat mo manan. Sa ita, ti apal mo lang, ti patay mo. Anya laki din. Ala, ipan mo nga rutan. Kaano ti mauding angis mo ayang? Anya? Imbis na makipagragsak ka, ti success, ti pada matao. Saan mat? Di mo maklo na puminpintasan, ti biyagda. Kaya't mo ngamin ka numabalin, si kalaang ti bumaknang. Una yan mayang. Anya, kaano ti mauding angis mo? Ipang mau. Apong payang, ito'y kasasaom na kaya dua amulo nga bakla. Dang-dang ga kaya kusina, nag-aalas na mo na kaya. Ha? Nagsakit pa nagsasauda. Ngam, pugno, mate. Nyangkel mo? Kaya, mate. No, apay ngamin aya, pagsakit ang tinakam mo, ti paligid ti daduma tao. Ay. Tapno amaw man niya, saan na nakababain, ti matay, gapu iti sakit. Ngam ti nakababain, numatay ka, gapu iti apal, iti baligid, ti daduma tao. Uncle. No, naam mo maging matang da Anita iti Hilux da. Di gawid mo kumama iti agtrabaho. Tapno oray motor, winno bike, kit makagatang kamay, oray second hand Sa nakastangag, saksakilat ng tinakam mo. Nga isopay kayo din ti pakahibladam. Nga isaw ti patay mo. Ay nakababay na itamayang. Ay, uncle. Ti baligay ti daduma tao. Kit iso kuma ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Saan ka nga iso ti gapwanan ti papatay mo. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.